This is oxygen, I'm that. Let's go, go, go. Hoy, wala may kwarta. Daghan na ta. Kung gusto mo mamatay, panigarilyo mo. Kung gusto mo matay, tungaba ang kanduay. Kung nagduha-duha mo sa inyong uyab, ay mo kabalaka nga biyaan mo. Kay dili ra kamo yang uyab. Pre, unsa sakto mayot? Kanang ikaw luboton o ikaw mo lubot? Ha? Gago, kanang ikaw mo lubot. Kanang ikaw mo lubot? Hatay. Surag sayop to kuha gabi. Usbon na nako to niya. Sa talo ka sa kusel ka gapo kay ko. Salamat ay. Magsipok Tagaloran. Wash out. Wash out. Wash out. Ano ba? Shut out. Shut out. Shut up. Shout out. Shout out sa Alpagaparo, Longleb, happy birthday. Yes, mga ungarts niya ah. Yan mo live mag-live tapon. Ikuan lang ko sa akwang streaming ha. Ito mga ungarts. 101 vibes, Longleb. Okay. Wale, kano? Bote. Ayun. Ay, shoutout ko sa ano. Ano mang? Travis. Marmex. Lala.